Nagmalinaon sa kinatibukan ang pag-obserbar sa Todos Los Santos sa Dakbayan sa Sugbo. Mayor Michael Rama milibot sa mga samang sa Cebu City aron masiguro nga walay mga suliran nga masugatan. Samtang mga tao nga wa magsulob og face mask, gitugutan na usab nga makasud sa mga samang. Sayra nato ang sitwasyon sa mga public ug private cemetery sa Cebu City, pinaagi ni ining report. Normal lang ang sitwasyon sa Carita Catholic Cemetery nga usa sa labing dakong samaang sa Dakbayan sa Sugbo. May mga gabantay nga sakop sa CCTO ug mga force multipliers sa gawas. Samtang mga pulis ug mga sakop sa Barangay Peacekeeping Action Team ang mihiling sa mga dala sa mga tao sa may entrada sa samaang. Aduna usay Police Assistance Desk. Mas maayo mo sayo? Oo, masayo, sir. Kay parang doa kay naman kumibata. Samtang sa unahan ay muta ang Queen City Memorial Garden usa ka pribadong samang. Minus ra mga tao nga nanuaw sa lubnganan sa ilang mahal sa kinabuhi. Nausay mga peacekeepers nga nagbantay sa ganghaan sa samang. Wara hinuoy na sakmit ng mga kontrabando. Sa pagduwa usab ni Mayor Mike Rama sa Talamban Catholic Cemetery, diin siya na nagkut iyang giulagway nga hapsera ang Todos Los Santos. Gidasunan usab kini sa Cebu City Police Office Director Colonel Ireneo Dalugdog. Well good, clean, orderly, niya ang safe because naman dyan ang atong kapulisan na ang multiplier. Walay mga natala ang mga krimen, sukad pa ni adtong Oktubre 27 hantud karon. Na may mga significant incident sama sa killing incident, pero dili ni siya related sa kuan, dili ni siya related sa pagsaulog sa undas. May mga problema diri? Wala ra. Di ba kayo buot? Dili raman. Sa record sa Cebu City Police Office, kapin sa 5,000 ka mga tao ang midagsa sa 21 ka masamang hangtod alas 10 ganinang buntag. Apa na panglantawan nga mosaka pa sugod sa hapon hangtod na sa gabi. Hapsay og malinawon ra ang pag-obserbar sa Todos Los Santos karong adlaw samtang giklaro usab ni Cebu City Mayor Mike Rama nga makasulod ra ang sa bisan kinsa bisan kantong wala magsulob og face mask. Giklaro ni Mayor Mike Rama o Colonel Dalugdog nga gitugutan ang mga tao nga mosulod sa samang bisan og wala magsulob og face mask. Apan gi-encourage gyapon nila kung mahimo nga mag-face mask. Taliwa kini sa reklamo nga adunay wa pasudla nga wala mag-face mask. Walay balibaran. I-encourage lang, pagdalang kung kana, non-obligatory lagi. Directive is very clear, non-obligatory. And then, samot nag-open. Sa mo wala man nato nagikuan, wala man nato ginabawalan ang mga tao. Kay naman ay murag executive order si si mayor na pag sa outdoor dili na mandatory ang pagsuot og face mask. Mihangop nini ang mga tao kay alang kanila makahasol ang pagsulob kanunay og face mask. Pamo na sa lusura nga pagsulod diri walay face mask. Wala man sir, murag giwa naman na siya. So okay ra gyud. Okay na sir. Dili sad ko ganahan kay init siya ba? Init niya anang samok siya. Pero if about lang sa health, importante gid siya. Wala man did ang mga tao sa face mask apan gidasig sa gobyerno nga himuon kini alang sa proteksyon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.